Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may iskwalin, may glutatayon, muputi muhamis atong naong, mga bugas talong kuhaon. Celebrity pang pa-beauty, celebrity para sa family, ang kahumot suabing-suabi, celebrity soap okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Why she is drunk? Sila niya pangutan ayaya kung sa hinungdan ko na mawasan na grasya. What? Basit tungod kay nakita niya yung ex sa lang reunion, kauban ang uyab ini. What? The who? Ginganlan og Morgan. Morgan. The bad boyfriend of the chairman. Otsa? Very bastos that man. The chairman hates him. Pero nganong murag nasakitan siya nakita ganina siyang ex. Hinungdan nga naghubog siya. Ha? Yaya sila? Unsa? Nagkasabot ko nga nasakitan siya nakita mong nag-inom siyang maayo. Naangin pa ko. What? Naangin ka, Sandro? Sila niya pangutana kon mawasan na siya, yaya. Kana kon mahinumno pa na siya kung giyon siya ko niya pagamit. What? And the chairman used you? What kind of use, Sandro? Sila niya pangutana, yaya. Sige, rin ako. O panrangka mo, ha, yaya sila. And the chairman used Sandro? What kind of used? Nilihok siya. I will wipe her with warm water and change her clothes. Oh my God! What happened man to you, the chairman? If your daddy will know this, he will be worried about you. OMG! Asam ka ni sinigulyat. Tukay man nakatubag. Hello, Dog? Oh, asa naman ka, Noy? Padong na ko sa bahay. Dog, sorry, Dog. Di pa ko kapauli diha. Kay nadakpan ko. Ha? Nadakpan na nga akong sakyanan? Nadakpan ko nilang mami ni mo, Dong. Unsa? Lagi, Dong. Unsa nadakpan ka lang, mami? Nakitaan ko nila dito sa hotel. May panakong kaon-kaon dito kay gutom lagi. Kalit, bitaw nagdoon mami ni mo na ko. Unsa? Wala kay. Ingnan kong lami ang pagkaon, Goliath. Ingnan ko niya. Unsa? Asa mo karon? Buot, unsa ni ilang gidadaan ako, Dong. Mananghin ang ko nilang ang mag-CR ko. Ron, katubag ko nimo. Nya, kay ba mo kung ikaw ginanawag. Ako man vibrating cellphone taon. Gilukay no kung itlog, Dong. Dire sa may bugan ako. Unsa? Pakita lang ka kanilang mami ni Marusan Roy. Kaya ako may diskwido aning mayo niyon. Papriso ko aning mami ni mo tungkol kay dadako aning mong sakyanan. Kay yul ka ba ako aning niya nga pasagilan ko niya nga karnap na ko imong sakyanan. Noy Guliat, kirit ragod. May kauban ba si mami diyan ninyo? Oo, Dong. Ang babae nga imong gilikayan hinungdang nilayas ka, si Dairis. Si Iris? Mao day nakita ko siya dito sa reunion party ni Charmin. Ah, nakita mo? Wa, kay nidalin ko sa pagtago sa restroom. Dihang dool na si Iris sa among table. Ug dihang nilakaw siya nga may gitubag sa cellphone, usap ko nibalik sa mong lamisa. Mao tutubag ka, Dong. Si mami na to nimo. Kay pagkataon-taon, iabot sa na din si Dairis restaurant din ko dakping mami nimo. Mao ba? Oh, saan na nakuha ni, Dong? O sige, sulti mo ka, mami. O, palagi kong isulti taon. Kaya guwat ko si mong desisyon. O ginundumi, ha? Nagtago-tago taon kung tubag ni mo taon diri. Hayon mo, ha? Nakitambihan mo na mo sa parking lot gani, ha? Unsa? Hubog na kay si Ma'am Charmino. Kamu si mami ang nakakita na ko? Awa sila klaro, Dong. Medyo ngit-ngit mo dito sa parking lot. Pero si Dairis, nakailang Charmin? O gabi ni mo, Dong?
Muduol magaliuta siya ninyo. Unsa? SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalito mo to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagid yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang sa taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Piyam na ka ng Panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog na uli. Andok ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. O ni Guliat, ako na may bawdres kong kugulingon. Diyan ako sa bahay. Mayawi mong ko dire. Sige, bye no eh. Amping ka. Basta paabot lang sa kong tawag ha. Sige, bye. Nagkuyog na si Mami og si Iris kanina sa hotel. Si Charmin ka? Kumusta na ka siya sa Pikasbay? Sabi akong gisublan eh. Pero, dalingaw ko sa arte ni Charmin kanina nga nagpakaroning nun kong iyang uyab. Pero, nganong iyam ka itong gibuhat? Ano man? Kanindot ang tato ko na matinuod pa to. Pero nagkasiguro kung di makagusto ko si Charmin. Gigamit lang ko niya. Kalapad sa oo. Ay, very good that you are wake up now, the chairman. Yes, Ellie. Been waiting that you will wake up because I have so many questions to ask you. Huh? But before that, the breakfast is ready. Let's go to the Commodore. Okay, Day. I am cooking your favorite tocino in the morning. Kape, Aya. Black coffee. Okay. I will stir black coffee for you. Ay, samot kid kalabad akong uus imong iningles, Yaya, eh. Pwede magpinisaya na lang ka this time. Kay labad akong uus sa buta ng imong gipanultiro. Okay. Pagbigyan. I will stir. Still, kataw-katawon. Sinitabo na ko gabi, Yaya. Magbinisaya ko. Mas maayo tingali nga si Sandro ang imong pangutanon, ana da chairman. Kay mura tuog na suko nimo gabi. Unsa? Ano na suko man ko na sinako? Kay gigamit ko nimo siya. Unsa? Unsay gigamit? Yes, Day. Used ba? You used him kuno, Day. Unsa klaruha ra gud ng imong gisulti, Yaya? Na. Kamu gani sa dong Sandro pagsulti na. Kay that's what he told me last night. You used him. Tawag ka si Sandro, be. What? Tawag ka si Sandro. Mao ba, Sandro? Yes, sir. Mayo gani kay nipugos ko kuyog ni gabi. Kay naghubog si Charmin. Mao ka nang gusto ko nga may mubantay sa akong anak, Sandro. Kay wa pa ka na sa maka-move on sa nahitabo. Uban sa hinigugma kaniadto. Klaro man, sir. Murang sakitan si Charmin siyang nakita siyang ex-boyfriend na kuyog nini ang uyab. Mao bitaw nga gusto ko nga makakita na siya og laing hinigugma. Aron malimot siya sa lalaki nga nagpasakit kaniya.
Kanina sa sira, murag si Yaya Sili kining nagtawag na ko sa gawas. Basi nagbata na si Charmin. Okay, iho. O, gusbol ko. Salamat sa pagbantay mo sa akong anak. Why sa payan, sir? Nagtuman ako sa kong trabaho, ubos ni mo. Sige, sir, ha? Guys, si Yaya Sili gining diya sa gawas sa bahay sa kong amigo. Matawag lang niya kung usap ni mo, sir. Okay, Sandro. Bye. Kasayo sa imong tawag, sir. Ay, si Sandro Ermitania. Ay, mao ba? Importante gyud tingaling maong tawag. Nagpahibaw nga nahubog ang akong anak kagabi. Oy, mao ba? Muinom da itong anak mo, sir. Muinom. Apan dili maghubog. Sukad. Wa pa ko makakita sa akong anak nga maghubog. Karon lang. Mayo gani kay uban niya si Sandro. Ay, kay sila man da itong kuyo gagahapon. Mao lagi. Na problema ko sa akong anak, Ermitania. Ay, kabala ka, sir. Basta naalang si Sandro, dili niya pasagdan ang imong anak. Luwas siya sa mga kamot ni Sandro. Ermitania. Kan tawag ko inyo, dugay kin mo anhi. Sugot palang bitaw takang ani ko puyo si mong bahay. Tinunta ka masigig. Tagbawg tawag na ko. Insultadora sab ka, no? Bitaw, nagsulti pa si daddy mo sa cellphone. Ansa? Nagsulti mong daddy? Nangutana siya kung siya nitabo gabi. Gisultihan mo sa daddy? Natural man tingali na, ma'am. Nag-report ko siya mong amahan. Trabaho ko man na. Ansa? Okay na ka? Nawasa na ka? Unsa nahitabo na ko gabi eh. Hubugay ka. Gawas ana unsay akong gibuhat. Labihan na mong case na ko. Ha? Lagi. Siya raw adyo kay nanunduman. Kung siya imong gibuhat ako pagkakita nimo siya mong uyab nga may laing kuyog nga uyab. Nahibaw ko. Gihangyo tikang magpakaaron ingnon nga uyab nako. Kay para pasuya si mong uyab. Excuse me. Ex ko na siya. Apan may feelings ka pa niya. Mao nasakitan ka sa mong nakita nila. Sandro! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinanap, tagal